kini sa atong kinabuhi. Juan 14:21, kini ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Juan 14:21, kadtong mudawat sa akong mga sugo o musunod niini mao ang nahigugma kanako. O kadtong nahigugma kanako, nahigugma sa akong amahan, o higugmao na ako siya, o ipadayan nako ang akong kaugalingon ngadto kaniya. Pagkanindot, naghapon taglingkod, muuling ka nga di yun magmahay. Ang imong gigastong tubig gikan na Butuan, na Sipit, Libertad, gikan Medina, kung sa may imong gasto, mas dako kang bahandi nga madala ining uli sa balay. Nakita ba mo na sa atong program? Sa may imong inuta nina, nuta. Sige daw, sa may imong nakita nga nito kay ako ni ipadapat, ako gining inumduman, nga nito kay itong symposium ganinga. Kanang magsimba kanya sa Espiritu, kung naanay bagong direktiba nga di kayo natin masaktan, pagsalig sa Diyos, nga hindi ang gusto iyahan sa Espiritu. Kung sa dili kaangay, maluya. Ayaw kabugnaw. Ayaw pag-alagan, bugnaw-init. Kinahanglan di mo bating kaluya. Kay ang Espiritu sa Diyos ang mulihog ni mo. Kung sa diyan mong himo tagdugang sa ministeryo, katong ipang-interview niya, na ibaw na bakuan niya ang sir, ikudaghan na mga lead-greeter din niya. Kaya magi kasi ng balay, naman hinuglaing lugar, kay mutapang niya sa Kato, Busuon, Nasipit, Itos Lunaw, Malibot, sa gikan. Gikan sa atong sirkito na po, gikan po sa sirkito, napagikas Manila, mga nitini, kay mualagan na yun. Ang ihuba, kay siya ang Diyos sa kamatuunan. Tanan kamo kitagaan komendasyon. Daghang salamat nga kamo kitang tanan determinado nga mualagad sa Dios sa kamatuoran. Pasalamatan nato atong kaugalingon mga igsoon. Review na ta. Last review question nga niya diri sa likod. Unsaon nato pagpalit ang kamatuoran o dili ni ibaligya? O ang teksto, Proverbio 23:23. Maghimo tag mga sakripisyo aron makakag-on sa kamatuoran o magpadapat dinhi sa atong kinabuhi. Kung gusto ang atong panglantaw sa maong mga sakripisyo, dili gyud nato waton ang atong apresyasyon sa kamatuoran o dili gyud nato ni ibaligya. Usa, atong mipalit sa kamatuoran o wala nagbaligya dinhi, makatagamtam yung mga panalangin ni Jehovah alang ni atong nagsimba kaniya sa Espiritu o kamatuoran. Usa, pangutanan mga igsoon, kamo mamahuling karon, kumbinsido ba o makaingon tang tanan, iyori ka, nakaplaga nato ang kamatuoran o isimba nato ang Diyos sa Espiritu o kamatuoran. Maayon nato